Hello mga abay! So, kay Sabado man ron, wala ko'y trabaho. Magduwa na sad ta ninyo. So, karon ang atong duwaon mga abay kay muni ang sigihan akong duwa sa una, high school pa ko. Manong ko bisan asa ultimo pag college mga abay. Magduwa ko ani kung muni ang 3 cards. So, 3 cards mga abay, ang simple ra jud kini siya duwa, padak-anay ra jud mo ani. Karon nga duwa, dili ta maghisgot og mga sugal nga bayaran na kwarta. Duwa gyud mong tagbaraha pero wala na bayaran na kwarta. So mga abay, dili gyud na mahitabo magduwa kung 3 cards nga ako ra usa. So karon duha mi kabok magduwa, ako ipailailan niyo ang akong kauban. Uy. Hi guys. Mulo ni. So kami ni Nansoy ron ang magduwa aning 3 cards. So mulo, okay ra nimo ang ato ang consequences karon. So kung mapildi ka, kining sudlanan sa mineral ako ning ihapak sa imong ulo. So mausad kung mapildi ko, akom sa dimo nga pakon ani, di ba? So at least ani malingaw tang duha og makabawas po ko sa akong mga kalagot nimo. Kung kinsay mapildi na mo, nakasinabot nami nga bunalan sa Nature Spring or kining sudlanan sa mineral water. Ambi ko na tong sudlanan di. Nansoy, kung mapildi ka, bunalan ti ka ani ha. Ayaw kasuko nako. So mga abay, tanawa lang ninyo, hinaot nga malingaw mo og ayaw pod kalimot og subscribe sa ako ang YouTube channel, Nansoy TV. Okay, so let's start the game! Na, una pa gani, pilde na ka. Butbut kay makadaog ka na imong baraha. Kani ako, lingkon kay tanan. Tanawa. Lingkon kayo. Ang sana yung baraha? Alas 5 Gs? Sugod pa gani, mabunala na ka. Nay. Nay. Alas 5 Gs ka ha? Pilde jud da. Hinaya ra ha, palayason yun ti ka diri. Unsa na? Ana bitaw pa ako kagita? Di, di, ang bunal di. Ang bunal, kalamian ni bunal. Kalamian ni bunal. Agoy! Kabaos gani ko ni Moron, awalan ka. Bawas ko ron, bawas ko. Oh, klaro na. Anak bitaw ko nimong mubawas ko. Nay, tanawa. Tanawa. Anya sakit? Sakit daw. Punanta natin yung bukol ron ay. Tanawa. Tanawa. Parutso. Ahak i. Kaduhaan ako da. Inaya ra ha. Kaduha na. Goy. At kita na sa kong ulo eh. Kini. Basta mapildi pag gani ko ani. Binuang na ginang imuha. Butbut kay kadaog kani akong baraha. Nay. Tawa. Nay. Par 4. Tots. Makabawas na jud ka na ako ani. Wala na. Pildi na niya ako ha. Pildi na ako. Hinaya ha. Hinaya. Bakit ikam kadagapak ha? Di bawas ko eh. Agay. Hinaya po na uy. Sakit ka sa kong ulo. Uy, yun naman. Di ko suba. Unsa na? Sakit? Sakit kino. Sakit kay bunalan. Punan pigid na nako ron. Oh, sa baraha. Nay, nawa ko Punan pigid na nako imong butoy sa ulo ron. Ilang, bawas ko ron. Awa, bawas ko. Nawa. Bawas ko. Ganti ka kay nabuinasan ka. Sakit kay kaganina ni Bunal ako. Awa ron. Bawas ko. Oh, di. Sige pa ka? Sige pa ka? Ay. Ginagawa
Samot! Samot na ni Ron! Tanawa! Tanawa ka daog pa kani? Wala! Ano sa'yo, bra? Saki 5? Saki 5 ra. Saki 5? Nay. Nay. Sa kinibi? Ay, Saki 5 ka? Awat ha? Nay. Awat. So mga abay, salamat kayo sa inyong pagtanaw sa among duwa ni Mulo. Naot mi nga nalingaw mo mga abay. Amping mo nga na permi. Palihog mo na lang pud kog subscribe sa ako ang YouTube channel mga abay para sa umaabot pa nga mga videos. Comment lang pud mo kung nalingaw mo. Then please na lang pud kog like ug share. Mulo, bye na nila kay out na ta. so, salamat kayo ninyong tanan sa pagtanaw sa among duwa ni Nansoy, no? Medyo nakalkad ni akong buhok kay saon sa siya na personal man ni nanood baghapak nako iya man tong gibunalan pag maayo. Sakit na akong bukol mga abay. So, mga abay, palihog po kong subscribe sa iyang YouTube channel para makakita pa mo sa daghan pa nga mga videos nga iyang buhaton. Daghang salamat!